Adlang Domingo, apan migahin gayud og panahon si Gobernador Gwen Garcia alang sa mga miyembro sa Cebu Federation of Beat Journalists kon CFBJ nga gilangkuban sa media practitioners dinhi sa Subo. Tungod kay hilabihan ka-supportive ang Capital Beat Media sa pagsangyaw sa mga mapuslanon ug mabulokong proyekto sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo, gibalusan usab og hugot nga suporta ni Gob Gwen ang ikaduhang hugna sa Shoot for a Cause Practical Shooting Competition sa CFBJ, agipahigayon sa Frontsight Gun Club Incorporated didto sa Tubod, Minglanilla ni adtong Domingo, Setyembre 11. Mingon dako, hindi ka mo ginaani. Di palabang pa ko ninyong sapa. Anak, yun mo nakita, unsa ka mo pagpangga. Pinangga yun kaayon ako ang Cebu Media. Ang maong kausa alang sa local media practitioners nagsugod kaniadtong miaging tuig dihang nasinati sa mga pipila ka miyembro ang mga personal nga kalisod ug ang kanihit sa madawat nila nga suporta kay limitado ang ilang mga benepisyo sa trabaho. Ang pondo nga matigom gikan sa maong fundraising event mauunya kini ang gamiton isip financial assistance ngadto sa mga local media practitioners nga adunay masinati nga personal crisis. Kining kita o proceeds sa Shoot for a Cause karong butaga alang pud ni sa atong mga kaumanan sa Cebu Federation of Beat Journalists ng media na way ikasarang taon labi na katong mga hospital ang ilang mga kabataan ang ilang pamilya kay dili cover sa ilahang insurance sa ilang company. Dili lang sa performance bullseye si Gob Gwen. Makadaghan maigo ni Gob Gwen ang target nga nagpaila sa iyang pagkahingigo. Ang maong okasyon gipahigayon pipila ka adlaw sa wala pa magbukas ang Cebu Press Freedom Week nga sa ulugon matag ikatulong semana sa Setyembre. On behalf of Frontsight Gun Club, I'd like to thank everyone for coming here. I hope nag-enjoy mo sa inyong pag-ari o happy, safe shooting ka na itong tanan. Sa makausap pa, congratulations sa atong CFBJ sa maong Shoot for a Cause. Niadtong adlawan natapok ang mga mahiligon sa practical shooting sa Subo nga misuporta sa emergency ug health program sa mga sakop sa media. Ug suportado usab kini sa Police Regional Office 7, Bureau of Jail Management and Penology 7, ug of course, ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo.